ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Miingon si Moses sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Hur, sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios ug kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano
ug paghimo ni ini ginamit ang bulawan, plata, ug tumbaga, paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, ug tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bisalel ug si Oholiab, ag anak ni Ahisama sa banay ni Dan. Gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang mga buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula sa pula nga dilana, ug sa uban pang tanapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mudibuho. Okay, mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo. Eniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, sa gihapon ng inyong makauban, mo gihapon ng inyong sulugon sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Beredas. Magkauban nato o gihapon ang atong kasama sa technical side, si kasamang tax, no? Kasamang tax, Expedito Ilumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo. Si kasamang Dani, dili sa gihapon nato makauban karon kay padayon pa ang pagpaalim, no? Sa samad sa operasyon, no? Ni kasamang Dani. Sige po, no? Ako na naghangyo kaninyo nga ipadayon ng inyong pag-ampo, no? Alang sa pagpadali sa kaiyuhan, no? Sa giambin o diha na sa pagpaalim, no? Sa samad sa operasyon ni kasamang Dani, no? Ang atong kasama sa technical side. Kasamang Dan og nagpaminaw kakaron. Maayong buntag og maayong adlaw sa Ginoo kanimo uban na sa imong pamilya. Ang atong mga kasama sa fans club nga pinanguluhan ni Nanay Corazon Balansag. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Ang atong diligad malimtan nga contributor sa RMN Dipolog, ang atong Nanay Bibitano, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo o sa imong pamilya. Sa atong amahan dinhi sa istasyon, kasamang Edgar Dagumo, uban na nila ni Marde, Roger Monera, Elaine o bag-ong nahigala na to, kauban nila si kasamang Mark. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyo, mga kasama. Okay, kitong sa Liloy nga bago na pong na himama na to sa Facebook, nalimot ko sa ngaan, daliwa ko ka-open po sa Facebook. Kaya nga itong kasama diha sa Liloy, orag si
Ma'am Cueva siguro to, nalimot ko sa first name. Dayon diha sa Rizal, si Marlon, si Marlon Paalisbo. Dayon ako na lang pong i-appeal ang bagong nahigala na to nga Pilipino nga ato nagtrabaho sa South Korea, si Ner Empinado, no? Nga kanunay nga sunod sa atong tulumanon diha sa YouTube. Og si Michael, no? Ingon si Michael nga dili ko no siya kalimtan, pasaylo ako kasamang Michael sa to apelyido ko sa nalimot ko. Pasaylo wa ko kaugab sa Facebook kay nagdali na ko pag ani sa istasyon. Og si Bro Emmy diha sa Negros na kay gitext sa basin ako ning mahisgutan, no, kung di ta magkabsan sa panahon kining imong gipamalihog sa atong tulumanon. O katupong si katong nasa Facebook yapon nga nagduna siya gustong ipatuki. Impartial ako naman ni isgutan si Maging Domingo ba tingali dili ko mo pasalig e basig malibot tapos ko magkabsan sa panahon. Dito na sa tumoy dapit, no, atong hisgutan, no, sa atong tulumanon karon. Sa tanang nagpaminaw, no, kay di magyun ako mainumdumandanan sa ako mga higala, mga kauban po sa Catholic Faith Defenders. Nga doon na tulumanon karong gabi, no? Sugdan niya itong July 2. Doon na naibalik na ang programa sa Catholic Faith Defenders Group yun, no? Human sa tulumanon sa atong mga higalang Seventh-day Adventist, no? 7 to 8 man ang ilaa. Pagkahuman ang ato na pong mga kauban sa Catholic Faith Defenders, pinaguluhan ni Father Ramil Corong, no? Ang atong advisor sa Catholic Faith Defenders na usag kapari. Og nagpaminaw kadre maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo. Okay, no, sa pagsugod ngayon, by the way, nalimdan ako, no, ang atong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Hulyo, tuig 2017. Ang ato po rin mga nalimdan ako, itong mga higala sa gawa, si kasamang Rodrigo o si Rinaldo o uban na ni Gion, no? Ang itong silingan rin sa estasyon na ato sab nga higala o kasama. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyo. Okay, atong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Hulyo, tuig 2017. Okay, no, mga tinahod nga ating paminaw. Atong gibasa ang Exodo Kapitulo 35, tudling 30, hangtod sa 35. Kay diri ta manukad karon sa atong tema nga akong gisaad kaninyo nga akong ipadayon. Kining mahitungod sa mga iconography, mga sacred images sa simbahan ng Katoliko nga hangtod karon. Daghan paghihapon ang nangalibog o dili kadawat na ini kay kini kuno mga butanga, mga idolos kon mga Diyos-Diyos. Hinoon, daghan na ang mga igsuon nato ang nahayagan o naliwanagan ani nga maong isyo, mao nang gani daghan kanila na malik na po si Katoliko. Sa Luon Bohol, na pipila kapamilya dito nga nibalik na sa tinuko ang Katoliko, human ni atong debate ni Father Darwin Gitgano, no? O ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo. Nasaksihan maginako ang picture nga gipost diya sa Facebook ni Father Darwin. Ubay-ubay na ang nahiyagan og namalik sila sa atong pagtuong Katoliko. Apan daghan paghapon ang wa mahayag mao nang dili gyud nato undangan ni nga tema sa pagbalik-balik. Bahala nagkamong nagpaminaw ron, mga suking digpaminaw karon nga gipulan na ni ining tupika. Pero maningkamot ko nga ibahon, no?
laino na kog style parang dili mo magrabihan gyud sa pagkaboring. Okay, no? Atong gibasa pag-una ang Exodo 35, tudling 30 hangtod sa 35. Nga atong basa ni tungod kay naa man gud diri makatunan o mapahinumduman ta kung nagbasa tag Biblia o nya nalimot lang. Naa diri pamatuod nga ang atong tinuhuang Katoliko wala masayop kung kita nagbuhat man og mga imahen o mga dibulto. Nga naman, kay kining kaalam sa paghimo og mga dibulto, mga larawan, ganang pagkulit o pagdibuho, kaalaman ning gikan sa Dios. Gikan sa Dios, no? So kay kaalaman nga gikan sa Dios, dili gyud daotan ang paghimo niana. Gani ebidensya na nga ang Katoliko gagamit gyud sa kaalam nga gihatag sa Dios. Kay nalimot ko sa sitas diha sa Book of Acts, ang kanang mga butang nga atong makita sa masabuan, adlaw, bituon, tanan-tanan nga makita diri sa kalibutan. Makita, sama sa larawan ba makita. Kana nagdimaan nga naa gyud ang Dios. Pinagis mga butang makita kay dili man na siya maggama o way kabuhat niya na, no? Supak sa mayong panghuna-huna, pangisip atong alimpatakan nga kalita nagtungha na sa kabutang niya ulay creator, no? Ulay magbubuhat, no? Niya, umingon ka nga, naay kabuhat niya, di po na tao kay magkahimo bagong tao bulan, himo bagong adlaw, dili. Ang ang gahimo ana tawgon yun na natong labaw sa tanan ang Dios. Kana pong paghimog mga dibulto o imahen nagtimaan po na nga kitang mga Katoliko atong gipakita ang himaya sa Dios. Pinagis pagabutang atong gihimo, no? Pinagis atong talent nga gihatag sa Ginoo. O dili lang ko maapil anak. Yo, di ko kibaw mo drawing, sa drawing lang gani. Kay tapulan po ko mag-practice, no? Lahi po nga akong kabuagan po nga gipraktisan. Pero naagi yung mga tao nga mo na ilang talent nga mantigo mo kulit, mo dibuho mo na ilang gigamit. Okay, lamang doon naman good po yung instruction ng Ginoo ani nga kung magbuhat gitag mga dibulto, ayuha lang po ninyo na gamit. Ay lang po mo pagpatakaan na gamit. Kaya na bang ipakadiyos na ninyo? No? Ayaw lang ninyo ipakadiyos, pero pag gama, wako'y question na. Muna pagtulod ang Katoliko. Dili daw na paghimog dibulto basta by the correct use of it. Ang insakto nga paggamit sa dibulto, wag yun nagidili sa Diyos. In fact, ang Diyos may unang naghimo og larawan, okay? Kanang tao, dagway man na sa Diyos. Diba? Buhato na to ang tao sama sa atong larawan o dagway. Nasa Genesis 1:26.
Pero ang dagway noon nga gipasabot diri wala ni siya kayong gatumbok yun sa physical kundi sa kuani sa kanang dignidad nga ang pinakalabaw nga dignidad nga sa mga binuhat diri sa kalibutan mao ang tao, no? Dili ang mga hayop o usa pa mga butang. Ang tao mo igama sama sa dignidad sa Dios nga o sa man ang dignidad sa Dios kana bang mo urol, mo duma. Nga ang tao mo may gipaduma diri sa kalibutan, di ba? Muna nga gipakasama sa Dios ang tao. Pero dili pakasama nga Dios na por nga way sinugdanan ni katapusan. Gibaambit lang ta sa dignidad sa Dios. Para sa nang kung magbinuutan ta, mabalaan ta. Magkaambit ta sa kabalaan sa Dios. Okay, kanarang yung by the wrong use of it mo na gibawal sa Ginoo. Mo bitaw nga sa dihang sa Decalogue sa napulo ka sugot. Sa wala pa hisgutin ng mga larawan og ribulto no nga gibawal ang pagyukbo. Gipasiunhan gyud nag bersikulo 3 nga kanamoy dili kayo i-emphasize sa ato mga igsuong mga nahimuwag. Kanabang unsa may naa sa bersikulo 3 nga dili nila i-appeal og sumada ba. Lisod ba guning dili nato i-appeal nagsumada kay ma-INC ma-incomplete gyud atong pagsabot. Kay og 4 og 5 igo ra mga late diha nga dili magbuhat og larawan bisan unsa din sa 5 dili mo yukbo. So kung kana ra may basahon makaingon yun din ng taong naminaw sasakto gyud din ng mga dili katoliko nga sayop din ng pagluhod-luhod sa mga katoliko di bulto. O kana lang bersikulo ha pero kinahanglan ang konteksto. Kay kung dili nimo kuhaon ang konteksto, naunsa na po ito mga bersikulo uban sa Biblia nga ang Diyos gapahimog ni bulto. O ato po rin ang isalikway nga naama na sa Biblia. O Exodo 25, 17 hangtod 22, si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo og duha ka dibulto sa dagway sa kiruben. Anghel pa ng kiruben, di ba? Mana kay sa atong katedral, Luis Dipolog. Na mga kiruben sa kilid pa lang, bungbong, di ba? Sa ibabaw. Ang pattern na, biblical na. Ang Diyos gapahimog dibulto, gapahimog alag dibultos bitin na na. Na numeros 21, 4 hangtod 9. Pero gipaka Diyos mas mga tao mo nang na suko ra pud ang Dios mo nang gipaguba pero wala gidili niya ang paghimo kay siya man gid gasugo. Iya lang gidili kung kanang ipaka Dios. Iapil ang bersikulo 3 og sumada. Klaro man ang bersikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios, gawas ka nako. Ayaw pagbaton og laing Dios, gawas ka nako. Then mo na din to dibulto, dili ipahimo, dili kamuyukbo. Sumadahon ng tulo ka bersikulo, bot pasabot, dautan o bawal o sayop ang paghimog larawan o ribulto kung ipaka Dios. Kanang kupintensyaan na to ang Dios ba? Nga usa. Kaya ako, pananglit to, na ako'y higala, naman ko higalang butan yung kasi nga tanan. Yung kauban ako sa Catholic Faith Defender, si Nicolay Lucenius, no? Hindi lang unta mabuyagan. Okay, basig mausop. Okay. Akong tanong yun ni Brother Nicolay Santos yun. Oo. Unang, kahuna-huna kung buhatan po ni si Nicolay o dibulto. Okay, balaan naman akong tanaw. Unya akong buhatan ako si Nicolay og dibulto kay naa naman si picture no akong pabuhatan og art na artist diha nga may mukulit niya pabuhatan ako og dibulto then akong himuong Dios ng dibulto ni Nicolay kana bawal na di gina pwede kay dili pwede kompetensya ng Dios sa langit. Pero kung picturean ako si Nicolay o buhatan ako siyang imahen o ribulto para lang ako siyang pasidunggan. Para lang inig kakita na ko sa larawan ni Nicolay kanunay kong mapahinumduman sa mga maayong buhat ni Nicolay. Maayo na. Muna'y barugan ng Katoliko. By the right use of the images, maayo na. But by the wrong use of it, makadaot po. Pero sa lagod ng Biblia, kining Biblia maayo kung gamiton sa insakto, no? Kung sabton authoritatively dili privately, no?
unsa man ang interpretation nga authoritatively, kana bang magsunod kas protocol ba nga kung kinsa tong unang gitahasan ni Kristo mao tong mga apostol o kinsa pud ang gitahasan sa mga apostol, dunay succession of authority ba pag-interpret aning Biblia, dili kay bisag kinsa lang. Anang private interpretation basta bisan kinsa gali mo interpret aning Biblia, kasaag gyud ana. Bahin-bahin gyud ta. Mo bitaw na daghan ning relihiyon agya ng private interpretation, dili authoritative. Ang klaro mo ng Proverbio 3:5. Ayaw ninyo sabta sa inyong kinaugalingon. Private. Private interpretation. Kining kasulatan. Dayon sa kanang mga tagna po diha, mga prophecy sa 2 Pedro 1:20. Nagingos Pedro atong unang Santo Papa. Ayaw ninyo sabta sa kinaugalingon yung pagsabot. Ayaw yun yung sabta kinaugalingon pagsabot niya. Di man yun daghan man yung rebuild ana si Ellen White o sana. Aun mo nang kahimo po sa iyang pundok pas ilaw ako no si Seventh-day Adventist. Na tagna si Ellen White. Yang una pag yun ato kato si Miller, katong Millerites movement dito man na sila unang nasakop no kay ang pamilya ni Ellen White gyud Protestant Methodist. Dahil na-influence sila sa grupo ni Miller, no? Katong gitawag baga Millerites nga. Si Miller nagtagna-tagna po. Niya, wa po matuman. Nangabugnaw yung mga sakop po. Nanghimo po si Ellen White to kaya tagna-tagna po siya. Magana yung libro, anak. Okay. Interpreting the Bible privately, bawal lagi na. Kaya magkapabahin-bahin na to. Okay, kini ako makasigurado manggug ko nga when it comes to authoritative interpretation gihuptan na nas mga obispo. Obispong Katoliko ako gyung klarohon nga naman kay kining ordination gud sa mga obispo gikan gyud sa mga apostol. Di ba kay naa man gud sa Roma 10:15 unsa man kuno pagwali pagsangyaw kung wala ka gi-authorize ato pa wa ka gipadala no Roma 10:15 importante kay na unsa nimo pagwali kung wa ka gi-sent gipadala unya unsa man ang pagpadala pag-authorize tan-aw na to sa Biblia giunsa pag-authorize sa mga apostol ang ilang mga successor. Ordination kanang laying of hands pagpandong sa kamot. Yaon sa mga ordination ron sa mga relihiyon nga na connect gyud sa ordination nga gihimo sa mga apostol. Only the Roman Catholic Church. Ngano man? 33 AD guni. Nya na mohatag ko ninyo tulo ka obispong Katoliko nga ang duha disipulo ni San Juan, ang usa disipulo ni San Juan. Kinsa man si Obispo Ignacio, no? Disipulo ni San Juan. Then ikaduha si Obispo Policarpo, disipulo gyapon ni San Juan. Then ikato si Obispo Ireneo, although si Ireneo dili siya direct yo disciple sa apostol. Disciple lang siya ni Polycarp. Nya kasi Polycarp disciple man siya ni John, o nang kasaligan gyapon si Ireneo o Bishop Ireneo. Puros man nga obispo Katoliko. Unang maklaro na ito nga kining ordination sa ato mga obispo mo ni klarong authoritative, dili private. Kanang private gani, palit lang kag Biblia diyan. Unsa imong nasabdan, mayngon ning kag sayop Katoliko ako minsakto, mo ni private. Nganong ato mang kupintinsyaan ng authority sa mga obispo nga klaro man ang succession kana lang listahan sa pagka executive minister o prime minister gikan ni Pedro hangtod sa atong present Pope Francis. Katoliko ra may makahatag og listahan ana. Di ba? Ang ubang relihiyon isla ka hatag og listahan na. O ang Iglesia ni Cristo makahatag bag listahan ni nana gikan ni Pedro nga lahi man ang ilang gihimong unang leader si Felix Manalo man. Dili mas Pedro. Awan ang listahan sa Iglesia ni Cristo pasiluwa lang gyud ko pero kinahanglan ako ning ibutyag. Kaya agyan ang daghan kay nangasaag. O tanawon ang listahan sa Iglesia ni Cristo Manalo. Kinsa may unang executive nila? Felix Manalo kay siya po'y sukod gud ana. Dahil pagkamatay ni Felix Manalo, kinsay na puli si Iranyo, iyang anak. Pagkamatay ni Iranyo, isay ni puli ang anak na po si Eduardo kanang present executive minister ron. Mo na ilang listahan, Felix Manalo, Iranyo, then Eduardo. Pero mo ba na ang insaktong listahan? Dili ang insaktong listahan kinahanglan magsugod ni Pedro. Ano man kasi Pedro may unang gitugyanan sa mga Yahweh's gingharian sa langit. Keys of the kingdom. Simbolo o nagsimbolo sa authority sa pagmando.
Yang katong taliabot ng pagkayab yun ni Kristo, katong human siya mabanhaw, nga musaka na siya sa langit, dito na yun, giklaro na yun, gitahasa na yun Pedro, nga siya may muduma. Siya diyang giingnan siya, Pedro, ati man na ang ako mga nating karnero. Pedro, ati man na ako mga karnero. Pedro, ati man na ako mga karnero. Ang trabaho ni Kristo, iyang gipabuhat ni Pedro. So klaro nga, ang gipahimong labaw, si Pedro. So ang posisyon ni Pedro mo yatong tutukan. Tutukan na to. Kinsa may nakasunod aning katungdanan ni Pedro pagka-martir niya dito sa Roma. Pagkamatay niya. Tanaw mo tutukan na to. Kaya naaman sa buhat 1:20 kung ang katungdanan gani mabakante, dunay mapuli. Kay aron dili mawala ng gingharian, kingdom, organisasyon. Nabitaw atong presidente, ilisdan man na to og mawala na ang usa ka presidente, no? Okay, doon naging succession of power, authority. Inanglan doon na maging mangulo, nga magkita. Oh, unsa man, no? Nya, ganang ubang mga tinuhuan ron kay lahi, may mo nilang listahan. Mato ka sa kanang Nasdabaw ron, amigo gali sa atong presidente, si Apollo Kibuloy, oh. O siya po'y unang nanguhuan na, oh. Nyawa pa noon siya puli, kay buhi pa man siya. O, dayon, asa man, diri sa, anita sa Mormons, naapon na sila succession, no? Nagkinsay bago nila. Sa saksi niyo ba, nanapod, si Charles T. Russell, murag na inapulipod sa iyang role, no? Nalimot lago kinsa to. Maghimo man tagkaw galingong listahan, o nang mabahin-bahin da. Mawala nang giingon diha sa Biblia nga, giingon ni Kristo nga, usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay, sa to pa usa ka leader. Nga okay lang maghimot tag leader kung panggobyerno kay lahi man po na lahi man ang church og kanang gobyerno. Og pwede ra pod maghimot tag leader nga pananglit si CFD, maghimot tag president. Basta ayo lang mayong kag simbahan kay ang simbahan gali si Kristo rin magkatukod ana. Oh, pwede pa yan si CFD na ami president. Oh, sa atong Pilipinas po na atay presidente. Pero og simbahan gani si Kristo rin makatukod ana. Mo nang dili na ta maghimog leader og magisgot tag religion kay si Kristong unang leader dan iya lang gi lugway iyang pagkamakita nga pangulo ni Pedro kay mobalik mo sa langit. Kay ang Dios kinaiya man gyud niya nga bisag labaw siya tuas langit mangita po sa leader diri nga makita diri sa yuta. Nya tagsara man na tanawa usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Tuwa usa ka leader nga labaw. Monas Kristo. Yan si Pedro may ang gitahasan sa dihang kayab na siya sa langit. Juan 21:15 hangtod 17. Pwede ra, no? Mo bitaw ka ng grupo sa akong gihangyo sa grupo sa Piniling Nasod. Ako man ang gidayeg sila kay mga buutan kay nga tanan. Mas behave gali sila dias plaza kanong magdialog mi. Akong nakita. Basta batasan milib kay ko anang mga sakop sa Piniling Nasod. Pero ang dili lang nako biliban, ang ila lang yung dili sila makighiyo sa Katoliko nga mo'y original. Kana argued akong komentaryo sa ila. Kay sa Juan 10:16 God, usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay niya gisugdan naman ni Kristo. Then sa ato pa, di na ta magsugod paglain. Igo na lang tang pasakop ani nya kanang Piniling Nasod 1957 man na nagsugod. Kanang 1957 dako na kay gingharian ni Kristo ana. Nagsugod gud unang siglo niya mao man ning Katoliko. So ang dapat himo nila igo na silang pasakop, di na sila maghimo ila pang kaugalingon nga maghimo pa sila kaugalingong leader. Now, pwede man sila mag-organize pero parehas lag Ilim, kanang El Shaddai o Knights of Columbus, pero ipailalom yun tanan Santo Papa kay mo manggoy kanagong posisyon sa Santo Papa mo nagposisyon ni Pedro nang tinugyanan si Yahweh. Inana lang, pwede man tayo mag-organize, pero ang atong leader, dili na ito ikumpetensya sa Santo Papa nga mo'y naghupot sa katungdanan ni Pedro, kay usa-usa raman na. Pero wa ako'y question na ng kabuutan, wa ako'y question, no? Gani, o ganang grupuha mo, sulod sa Katoliko, na muapil ko anang grupuha. Muapil ko ana. Basta mosulod lang no sa original gyud nga gitukod ni Kristo. Pero og maglahi murag dili ko jud lisod kay na kay panagbahin-bahin man na Roma 16:17 bawal lang panagbahin-bahin. Ang giingon ni Kristo, amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Og ibalik tas larawan anong maabot man ko diha pero importante man po ni sige lang kay aron
Puta magka-focus lang yun sa ka topic. Importante sa to kay ang akong gisgotan good authority to interpret scripture man. Importante man kay kining mahitungod sa issue pus larawan para nako parang dili gyud ta masaag, dili gyud ta maminaw sa Katoliko kay authorize man gud ang mga obispo niya. Ang mga pare na authorize pod kay gipandungan, giordinahan po sila sa mga obispo, mga pare na to. Pero personal hinoon, dili po ta ingon nga makasali gyud tanan sa itong mga pare, basta personal, no? Pero mga official teaching, makasalig ta, no? Kaya lahi man ang pagtulunan, lahi po ng kanang matawhanon. Kay bisan sa mga apostolis gani, si Kristo may pili nila tanan, pero naamang yun nahudas gihapon, no? Si Kristo na rin nagpili, di ba? Munang atong simbahan, dili po ta gyud ka-expect gyud nga mga santos tanan atong mga pare naagi magpabuyag pod kay sa 12 ka apostol gani na gani ga pabuyag si Pedro gani nga gihimong unang santo papa na sipyat gani iya ging gilimod si Kristo di ba wala mo kanang uban mo man dagi pare nga buluyag dito mga tao naman na sila, parehas naman na nato. Kung ikaw masipyat po ng pare. Ang kalainan lang, katungdanan. Kaya di maging magparehas ng katungdanan. Sila pare, kita dili, no? Mana, lahi-lahi, kilalihion mo yun na. Bisag ka na nga itong presidente. Di mo takingog santos ka na itong presidente. Naampo na yung mga human factor. Di ba? Nga, murag mag-question mo na to, basta human factor na. Pero when it comes to katungdanan, kinahanglan tahuron na to, kay presidente man yun na. Ato mo nang gipili. Inana po na to mga pare, kinahanglan nato silang tahuron, kay ilan man ng katungdanan. Ato lang na silang iampo, kay sa mga tao naman, kay pong ubang po mga bahay na to, kay pangtintalon po na to mga pare. Amon ang ubang mga pare, mga tikay, ang good po. Okay, sa larawan mo na tong issue na to, no? Dili dautan gyud ang paghimog di bulto basta sakto ang gamit. Ang Katoliko bitaw sa debate ako man ning gisgutan, ako ning gipangutana gyud sa akong kaatbang nga para nako urag wa gyud siya kahatag og tubag nga kanang target gyud. Hinoon itubag siya for my understanding, murag wa gyud niya matubag ang ako yung pangutana. Pero kay debate man, kinahanglan respetuhan na to iyang response. No? Bahala nang manaminaw kung nakatubag ba siya wala. Yung kato akong pangutana, asa mabasa sa Biblia. O bisag dili Biblia, o pamatuod, bisag unsang pamatuod ya. Asa mabasa Biblia ba or referensya ba nga kasaligan nga unsang larawanas Katoliko Dios. Kay kanang gibawal sa Biblia ang ribulto, mga Diyos man na, kanang Baal, Mercure, Diana, Astaroth, pero di yung kabasag, Mama Mary nga ribulto, Santa Maria, San Vicente, San Antonio, tanang mga santos Katoliko, kanang ato po mga kirubin, nasamot kay litra po litrang, mabasa man yun, ang Diyos nagpahimog kirubin, di ba? Asa mabasa, wala yun. O di ba na kung nakapaminaw mo sa debate, wagi kahatag, usa kalarawan lang sa Katoliko nga, giklarong Diyos na. Dito noon ni dagan sa katong duha ka ilang santos ko nung questionable then gibuhatan mo kuno ribulto mo nang sayop kuno to. Di man to kay katong gitaktak nga mga santos sama atong si katubang legend nga Santa Claus na may legend god nga Nicolas. Unang gitaktak niya wa mo toy formal canonization pod. O niya kay ang issue kana manghimong Dios. Na kung naamanggali mga tao nga gahimong Dios sa dibulto ni Nicolas, sayop sila. Pero wa man magtudlong Katoliko ana. Di ba? Ya ato pong Santa Catalina pod, no, kung wala to'y formal declaration katong gitaktak, ana di ta obligado mo dipinsa ato kay wa man to makanonay si kung kinsa to si Santa Catalina ba to. O niya kay ato man pong giklaro dito, no? Sayop kung doon ay mga Katoliko nga gapaka-Diyos ni Santa Catalina. Di ba? Sayop sila, pero ako waman ko gapaka-Diyos sa larawan ni Santa Catalina. So ako masayop. Dili tanang Katoliko gapaka-Diyos larawan. Kung naamang gali mga Katoliko nga gapaka-Diyos larawan, dili na sila tinuod Katoliko. Kaya waman magtudlong Katoliko nga ipaka-Diyos ng larawan. Dili na to lahapon kung doon naman gali mga Katoliko nga sayop. Kay daghan pong Katoliko nga nakahibolog yun sa doktrina sa Katoliko. Nga magtuon yun, dili lang kay pakitbok may tunan.
kanang mutuon yung katikismo o kanang mga fundamentals of Catholic dogma. Ang uban lahi may tunan mo na nga inig kainkwentro na mangutanang di Katoliko di katubag. Di ba? Ni pahinomdom pus mga Katoliko pag magtuon po ta oy. Di lang kay tunan ng dihara sige computer, then sige lag duwa-duwa. Di man gud pud tanan gitahasan, makasabot mo ta ana. Pero to help the church, mangita tagoy nga magkakat-on po ta para makapanalipod po ta sa atong pagtuo. Para di po mo grabe ning panagbahin-bahin sa tinhuan. Di ba? Kanya, personal, larawan ni Santa Maria, San Antonio, di sila kitaan as Biblia, o mga yun, basa as Biblia. Kaya ang gibawal na gus Biblia, kaya mga Diyos-Diyos nga revolto. Nangani, ang Iglesia ni Cristo na amang sila revolto, no? Nasa sentral nila ka na revolto ni Felix Manalo. Di ba? Mga Adventist po, napoy mga larawan diya sila mga libro. Kita magigog larawan ni Ellen White. Di wala lang gikulit, pero basta kay larawan. Kung imong literalon yun ang Exodo 20, bisan unsang mang larawan, gidili. Exodo 20, versikulo 4, bisan unsang dagway. Pero ang ipasabot niya, bawal bisan unsang dagway kung ipaka-Diyos. Pero kung di lang ipaka-Diyos, wala na'y question. Okay, akong tagsa-tagsaon ning mga katuyuan yun, nganong maghimo gitag mga larawan o revolto sa Katoliko. Unsa kayong mga biblical verses nga atong gihimong premise o basihan. Kaya importante maning basihan o premise. Kaysa syllogism sa kung magtuon tag logic, no? Diserta mo conclude, mo conclusion, kinahanglan doon na gyoy premise. So na premise basihan. Kaysa korte, dili dawaton ng imong argumento, magpalkalit lang kag conclude, magpataka lang kag patritso lang kag pasangil, din wa kay ebidensya, wa kay basihan, no? Di dawaton sa korte na, no? Nanglan na kay basihan, o na kay premise. Before conclusion, nang maingon lang ka dito, kawatan man na, sir. Kawatan man na. Yo, di ka paminaw na Swiss, di ka tuhuan, wa kay ipakitang ebidensya diya, di ba? O, di sir ka maingog, nangawat na siya, ipakita sa nang imo mga ebidensya. No? Pag pamatuod, pag justify nga, tinuod na siyang nangawat. Ana, di kayo mo diritso lang kag, may kawatan man na siya. Niya, wa kay pakita ang ebidensya, di na pwede, no? Ingon ani po ni, kining atong gipabarogron, nga dili dawtan ang larawan, basta insakto ang tumong, unsay mga bersikulong gigamit ana nas Biblia po, di ba? Unang katarungan ngano maghimo yun ang mga Katoliko og larawan. Kay kining larawan god sumala diri sa Biblia nagsimbolo sa presensya sa Dios, symbol of the presence of God. Unsay pananglit nga teksto nga atong mabasihan ana, no? 2 Kronikas kapitulo 4 bersikulo 19 atong basahon. 2 Kronikas 4:19. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran ug mga lamisa nga butanganan sa mga pan nga simbolo sa presensya sa Dios, nya gi-shortcut man ni. Kung detalyihon yun nato unsay sulod sa templo ni Solomon, basahan ang ubang mga bersikulos Biblia. Unsay dagway anang templo ni Solomon. Di ba na ang mga larawan sa Kirubin? Dito gali sa Ezekiel 41, 15 nga tus 20, napay dagway sa leon gani, isip dayan-dayan. Pero dili lang ipaka-Diyos lagi. So, ang templo, na yung mga dibulto. Unya, kanang templo, symbol of the presence of God. Kay
pulianan man na sa Dios, di ba? So, naapil na ng mga larawan di sulod, simbolo sa presensya sa Dios. Kay bisag maiso na nato gunahuna nga nung kaming mga Katoliko magbuhat man may og rebolto sa mga santos kay santos God. Diba ang presence of God naagod sa mga santos mo na nga parang mo samot gyud ka klaro nga atong simbahan symbol of the presence of God magbutang tag mga larawan sa mga santos kay ang Dios naagod sa mga taong balaan. Oh, di ba? Mao na nga magbutang daw kanang mga simbahan niya way mga rebultos mga santos sa to pa di sila gusto nga ang ilang simbahan mahimong symbol of the presence of God. Di ba? Naro to'y katawan ng istorya ani, no? Itong usa ka tao nga ni adto sa kadapit mao pay pagkakita niya daghang kay balay yang nakita kaingon siya katong sa balay budiga kay wa may ilhanan gud nga kini holy place ni. Budiga siguro ni pero simbahan dito sa kuan dili Katoliko. No, pero gumana kas Katoliko maklaro gyud ni man ang holy place kay na may mga dagwes mga santos. Oh, alam mga dautan tong santusa to. Oh, basta kay ang tumunggali na to himuon na tong symbol of the presence of God di na dautan, no? 2 Crónicas 4:19, no, gipasabot na, no? Nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Niya na mangalitay tudling sa Biblia na nga konkreto kay ang example. Basahan ninyo, Salmo 74, 1-9. Nga ang katawhan sa Diyos, nagi mga balaang simbolo nga mga butang di sulod sa templo. Galing lang kay gilumpag kuno sa ilang mga kaaway. Ako rin basahon. Kay ang tinuod lang, nagalito'y nag-post diya sa Facebook nga, murag, tuyo ba ka ato para muinit akong ulo or nangutana lang to nga doon na to'y murag pastors born again ba nga nagwaliwali dito dayon gidugmok giguba tong larawan Santo Niño katong mga santos to ba gipang dugmok gipang guba kay naamang kuno na sa Biblia nga ang mga Diyos gubon dugmokon kay idolatry ba na bawal so muna ilang gihimo pero kung kita may mo komentaryo kita mga Katoliko dili to dapat buhaton nila kay katong atong mga larawan, dili man to Diyos. Pataka lang sila pangguba. Dili man tanang rebolto Diyos. Mo nang magdi sila magpatakag guba. Kay kung moingon ka tanang rebolto Diyos, anong di man nila gubuon ng monumento ni Rizal das Plaza? Hadlok po sila dakpon. Ganong dili man nila i-appeal o guba ng rebolto ni Rizal das Plaza nga rebolto man na. Maingon sila kay wa man gipaka Dios na mao lagi na ang problema dili ang paghimog rebolto kundi kanang unsaon ang rebolto unsaon paggamit kanya nabagoy doktrina ng Katoliko nga ipaka Dios ng rebolto wala pataka lang mo diya no taka lang mong paggubaan ng mga butang wa mo kahibalong unsa na. Okay, basahon ako ning Salmo 74. Nawasa, kung Diyos gani, di ko musupak gubon, dugmokon. Pero sacred symbol, mga balaang simbolo gali ayaw na. Kay, matawag mo kaaway sa Diyos. Ana, basahon ako, Salmo 74, 1-9. Gitawag og kaaway sa Diyos tong mga nagdugmok sa mga sagradong simbolo. Salmo 74, 1-9. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. By the way, ang hubad nga akong gigamit maayong balita Biblia katong daan gyud nga maayong balita Biblia. Dili ang revise kay naa may revise ron no. Salmo 74:1-9. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto o gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an, ngari og lakaw ibabaw ni ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa templo. Ang mga kaaway mo
nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo. Ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol og kahoy, nga namutol pinaagi sa wasay, o gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. O dibuho, to kinulit. Gisunog nila ang imong templo, gipanamasta-masa nila ang imong Pinoy-anan, giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit, gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Take note ha. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Malaki balaang simbolo. Wala na'y propeta o walay usa ka namong nasayod kung mulungtad bakinig dugay. So mo na unang katuyuan sa dibulto, balaang simbolo. Wala na i-delete sa Biblia, basta balaang simbolo lang. Dayon, maayong balita Biblia gyapon, unang Korinto 15:27, no? Kay ang kasulatan nag-ingon, himuon sa Dios ang tanang butang, apila ng ribulto ha? Oh. Unang Korinto 15:27. Kay ang kasulatan nag-ingon, himuon sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ito pa, symbol of the presence of God gyapon. Nga bot pasabot, tanang butang unta diri syuta, himuon na tong simbolo sa presence of God. Mo na nga bisan gani kanang simbahan, o symbol of the presence of God, larawan sa anghel, larawan sa mga santos. Kay parang ang Dios silbing na ang iyang presence diha. O nang di ta maghugaw-hugaw, no? Di ta maghimog dautan o pasipalahan nato ng mga butang kay basig magkaingon putang nga ang demonyo may naa diha, di ba? Oo. Manayuhon na to. So mao na nga apil man ng mga ribulto, mga larawan sa mga butang nga at ang use ana himuon nato siya simbol. Nga silbing murag tumbanan sama atong kiruben, sa larawan sa kiruben nga gihimo ni Moses sa masig kakilid sa arka, di ba? Symbol of the presence of God. Dili lang himuong Dios kay bawal na, no? Dayan unsa pa, no? Mo pa sa Hebreano 9:5, no, gipasabot. Gahisgot ni sa mga dibulto sa daan pero gisgutan sa bagong tugon gani nga sa to pa wala gibawal gihapon sa bagong tugon. Hebreos 9:5, ibabaw sa sudlanan didto ang mahimayaong mga binuhat nga ribulto sa kiruben nga nagkahulugan sa presensya sa Dios. Presence, no? Symbol of the presence of God. So, mao na mga tinahod nga digpaminaw, no? Dayon, ang atong oras na lang tayo mga 3 minutos ang nahibiin, no? Muna nga atangin nga sunod Domingo pohon kay ako po ni siyang kanang ipadayon, no? Daghan pa, no? Ang rason, dili lang kay symbol of the presence of God ang hinungdan. Ako lang ipasidaan-daan ri ang uban, then akong i-explain sunod Domingo pohon, no? Kining, ang ribulto pod nagsilbing dayan-dayan, dayon, nagsilbi pong pagpahinumdum kay kung makakita kag ribulto sa balaan, makahinumdum po ka sa iyang binuhatan nga maayo. Kay kung makakita kag laway nga larawan, laway pud imong unahuna. Ako ning i-expound sa sunod Domingo pohon. Dayan usapod kanang aron pagpasidungog sa tag-iyas ribulto. Di ba? Parehas ni Rizal, di ba? Atong gibuhatan og ribulto si Rizal. Aron siya pasidunggan. Gihimo manggali na sa mga Iglesia ni Cristo. Kanang maghimo sila monumento o ribulto ni Felix Manalo diya sa Sentral. Pero ang mungutana lang nato diya nganong si Felix Manalo ramampod nga naa pa may mas maayong laki ni Felix Manalo diya sa Biblia. Si Cristo diya ito maayong laki. Oo. Mas naa sila ribulto ni Felix Manalo kay ni Cristo, di ba? Ang pugod po sila kita ni kuan ni Cristo mo nang di sila kahimo. Si Felix Manalo may ilang nakita, mo nang si Felix Manalo po ilang gibuhatan. Pero Katoliko good, by way of tradition, makahibaloon sa dagway ni Kristo. Di ba? Kaya ipasa-pasa man na may tradisyon ng Biblia, 2 Tesalonica 2:15. Kato di mga tao sa una, hinumdum mo sa debate, nga,
sa burag sa siring nga akong gisgutan tong history nga naay mga naidagway gyud ni Kristo. So by way of tradition mahibaw naon si dagway, maawat man sa mga artist. So by tradition mapasa-pasa mo nang mahibawan sa Katoliko kay karaan mong Katoliko, di ba? Pagpasidungog. So, Katoliko rin may kapasidungog mga santos, di ba? O nga, angatangin niyo sunod Domingo po ng detalye na. Then, katong kang Bro Eme diya sa Negros, ako nalang idiretso ha, nga katong mahitungod ba sa Biblia, dili ko no ingnon nga iyan is Katoliko, gikan sa Katoliko, pero naamang gali dili Katoliko nga charismatic group nga angkon gay sila nga sa Katoliko ning Biblia, di ba naay bisag nauna aning programa, moingon sila gali nga sumala sa Biblia ang Katoliko. No, sa ato pa naay mga dili Katoliko ni angkon ana nga kining Biblia iyan is Katoliko. Kay ningon ko no tong kuan nga kini iya man is Ginoo. Ang owner gyud aning kasulatan kay pulong man ni sa Dios Biblia. Kuan gyud Dios gyud. Pero ang Dios gud naghimo man gud siya kasangkapan sa paghimo aning Biblia. Unya Katoliko man ay naghipos ani. Nag-canonize, naghas-has, pila ka basahon ni. Nagdeklara, pinagig mga konsilyo, council sa Hipo, Cartago. Wa man na mahimo sa ubang religion. Katoliko rin may gahimo na. So, Katoliko may responsable nga na buo ning Biblia mo nang ma-attribute nga iyan is Katoliko. Plus ba ng tubig nga nung ibaligya na nato nga iyan na sa Dios. Tungod kay iyang gipiyalan ang tao paghipos ana mo nang ato kita ra puy tag-iya pero iya gyud ni sa Dios. Kana galing yuta iya man na sa Dios nganong ato mga ibaligya na ato umpong ang kunon kay masugot mo alaw ang Ginoo na. Nga iya tang papanag-iyahon nya kay wa may laing relihiyon nga gikasangkapan sa Dios nga mabuo ning Biblia Katoliko man mo nang pag-aari sa Katoliko ni gigamit niya nya gigamit ra ba ni sa ubang religion nga mo gihimo nilang puhunan nga dato ra ba niya di gali mahatag bahin di ba sa tagiyas Biblia. Usilo ako sakit-sakit ni di ba? Iya man is Katoliko ng Biblia, nya di man sila mamahin silang abot, di ba? Di ba na magkatarunganon ba na nga kining Biblia is Katoliko nya dili mamahin sa ilang abot? Bayig na nilang tagiya. Okay, sanglit wa naman tayo kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, mga kinagkuhan sa atong simahan, diri sa atong Diocese of Dipolog, binagi ni Bishop Kair Mare, o guban na sa mga kaparian, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga higala sa technical side, si kasamang Dax, kasamang Daning nagpaalim sa operasyon, o nila ni Mark nga ni Adere, si Roger wa ko kita, di atong mga guard rin, nila Rodrigo, Rinaldo, kasamang Edgar, sa tanan nung atong mga higala diri sa istasyon, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! DXDR 981. Tatak RMN.